Adlaw kaninyong panani mao ang istorya sa gugma ni Elizabeth o ni Jesse. Si Elizabeth usa ka aduna samtang si Jesse usa ka pobre lamang. Apan dili babag arestado silang kinabuhi aron magkahigugmaay silang duha. Dito sa barangay Tultugan nagsugod ang ilang istorya o mao kini. Kalimot mo lang ko na amday ko nilong agdito. Napagod naman kaharon. Kahinay ba sa signal, oy? Hay, sa maning cellphone na, oy? Wala may signal. Pa-signal ba? Ilabay yung ka na ko. Unsa naman yung napita, oy? Mura naman kong nasaan. Ay! Agay! Uy, Agay! sorry miss. Sorry kayo. Okay ra ka miss. Miss, okay ra ka? Wala ka lang sa? Oh, ay, kagwapo niya, oy. Miss, darangin mo cellphone. Salamat, gwapo. Ug dinhi nagsugod ang ilang panagila hangtod na nagkahinigugmaay na silang duha. Apan sa wala damha, dakong babag ang amahan ni Elizabeth sa ilang panaghinigugmaay. Buwag sila, Elizabeth. Wala kay kaugmaon. Ang laki ha. Wala di ka to. O di ka gustong palayason pa. Ang lang buwag ka na ni mo karong gayon. Dili ko kayo mo alam. Nagkahukom malang si Elizabeth na makitaban na siya ni Jesse. Han, ano sa makahan? Nangihilak man ka. Ha? Si Papa gusto niya buwagan ka na ko. Apan ilang ipaglaban ang ilang gugmas sa usab-usa. Adlaw-adlaw ilang kisawan ang katamis sa balanghoy aw este ang gugma di ay. Kadako sa balanghoy, hanoy. Sama ka dako sa kung gugma ni mo dihaan. Ug napuyog sila na malinawon o puno sa gugma. Nabisan pa sa kabugtasan ang problema. Nakaya kapon kini nasulbaraw nilang duha. Unta na mo nakatunan, iyaring istorya sa gugma ni Jesse o ni Elizabeth. Natili babag ang estado siyang tagsa-tagsa kakinabuhi. Tinihinalang kutob. Daghan kayo salamat sa inyong pagtanaw.